DXDC RadyoMaN Report. Emosyonal ang inahang giilang si Chloe Mansur human mamatay ang iyang 6 weeks old baby nga si Ezra Mansur dihang mapaakan kini sa ilang inamumang iro nga husky. Nahitabo kini sa ilang panimalay mismo sa Knoxville, Tennessee, United States ni adtong May 24, 2024 samtang hinanok nga natulog ang batang si Ezra sulod sa iyang kriba. Sa report sa WIBR, gisaysay ni Mrs. Mansur nga kalit lang ang panghitabo. Gani wala gid sila namatikdan o nakitang kaagresibo sa iro ni adtong tungura. Busa pahiwang na niya sa ubang ginikanan nga di gyud magkumpiyansa bisan pa man og dugay na kining alaga sa pamilya regardless usab kung unsa kini ka harmless kaniadto sa mga bata. Gikustodiya na ang iro sa Young Williams Animal Center ug nakabay quarantine kini for 10 days. Samtang ang ginikanan sa bata nakahukom nga i-donate na lang ang mga organs niini aron nga makatabang sa daghang pamilya, ilabi na sa mga batang nanginahanglan. Say sa mag-asawa, he will always be remembered as a hero on earth and angel in heaven. Pahinumdum lang sa mga ginikanan nga walay dautan kung mahimo kitang overprotective sa atong mga anak sa ingon niini nga hisgutan. Bear in mind that prevention is better than cure. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna, Sombito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.